Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Bayang adlaw ka rin tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo doktor ni Obra o attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghata og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan lang ko ninyo sa pangan nga Pablo, 60 anyos. Buwag sa asawa ug may duha ka anak. Usa ka lalaki ug usa ka babae. Pulos na kini sila minyo. Taga Mandawi City di ay ko. Og punto medikal og behavioral kining akong suliran. Kabahin kini sa anak kong babae ug sa iyang mga anak. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Katkaniyot lang. Kinsa man kahani nga wa mo ko'y gipaabot nga parcel. Uy, Lizel? Kanang ingon ana ko ng imong hitsura? Uy, nangaunsa man taon mo. Unsay nahitabo ninyo? Dayon di ay tuod mo. Sud, kadaghan ba na inyong daang gamit? Naunsa man di ay mo? Unsa? Mauna pa, gikulat akong Jeremy. Huwag nakakita ginang akong mga anak. Mara na silag na trauma. Kaming tanan na trauma, gid pa. Kay first time to namong nasinati ni Jeremy nga namuak sa among mga putang. Ha, magpa-blatter ta? Ayaw lang pa. Ha? Di ko lahat na magkakaniya. Oo, pero tungkol na sabto sa akong pagtubag-tubag niya, maong nadapatan ko niya. Ani lang una mi pa ha. Di lang una mi mabalik sa Mumbai pa. Unsa? Unsa? Unsay plano ni mo, ani? Uy, ay ako pangutan na anak. Kay ikaw may amahan. Ay inahan man sab ka. Anha lang una na nimo. Kay bao ka gyud nga may lain akong pamilya. Maay man ka diha, kay ikaw rin naa diha sa imong bahay. Ang man, ug dili na nimo padayonon ang imong anak ug mga apo. Ay, sige. Ug guntag ka niya tos Jeremy, be. Tabagi kong istorya adto kung naunsa rin ang iyang pamilya. Kay bas hindi niya madawat kung unsa ko'y panulti ato niya. Madapatan ko niya siya. Kigidapatan ba Ernest Lizel. Ay, sige. Kuntakon ko unya to. Unsa tong nabuak? Recorded by X Thunder Gaming.
Balinaw na unta ko sa akong bahay, bisan naginusara na lang ko. Wa na lang sab ko mangita og lain. Sukad mi nagbuwag sa akong asawa, kay di ko ganahan og samok. Apan wa ko magdahom sa batasan sa akong apo. Ingon man ang akong anak nga babae, kadako na og kausaban sa batasan. Sukad lang kini naminyo. O gunya. Unsa tong nabuak? Sorry kayo pa. Gilapay man ni Eric ang iyang duwaan nga PlayStation. Uy, ug naigo ang sa amin nga dako. Ha? Sa... Pastilan, Lizel. Kakaning mama pa ka ng samina taon. Uy! Una na buak! Kini magbataan ni. Hindi ba na ba ha? Kumutot mo na rin! Basta na! Igo na nun! Mataok ko! Ha? Gusto na mo, anak! Gusto na! Lizel, pangkahiragot ko. Ha? May special needs ba ng imong anak? Ha? Kuan, man siguro pa, uy. Hindi nga nung ingon anak man na siya. Ingon anak na gyud na siya og saputon? Mag-wild? Masuko lang yun na siya og badlongon nga paundangon na iyang duwa, pa. Unsa? Eric, musud ko sa inyong room, ha? Kakatagudan ng inyong room. Asa man day si mama ninyo? Eric, paminawa una ako. Undang nga una ng imong duwa diha. Og i-fix ning imong mga things nga nagkatag. No! No! Kanong masinggit man ka? I don't like you! You're bad! You're bad! You're bad! Unsaan man kuno na ako ng bataa pa? Akong patyon? Maobag yun ay buot akong ipasabot. Ang ako nga madungon ni mo siya. Tudloan sa maayong pamatasan. Kaya hangtod ako. Iyang singkahan. Wala lagi kay mahimong anak niya pa. Ingon anak na gyud na siya. Og ayaw kong pugsa sa pagbuhat anak kay naglabad na ni kong os mga problema. Ha? Lagot ka! Ginoo ko! Ang unsa man ang inahanap anak. Diesel! Wala ko makasabot kung unsa ning akong anak ug mga apo nga niabot sa bahay kay nag-away o nagbuwag sa bana. May nakaingon nga depression ning sa akong anak tungod sa nahitabo nila sa iyang bana. Apan kining apo ang nakapasamot og kalibog nako. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ang akong apo dili nako mabadlong sa pagsigi niya og duwa og cellphone ug kanang PlayStation. Ingon ana na bagyod ang mga bata karon? Unsa man ni sila pagkontrol nga masuko ug mag-wild man? Ikaduhang pangutana, manghagis ang akong apo kung akong badlungon. Mamuak sa mga butang. Ug ang tan-aw niya nako bad kuno. Tuna ba ka ni siya diferensya o special needs? Unsaon pagsuta? Ipa-check up ko ka ning bataa? Disab ka ni trauma sa nasaksihan niya sa panag-away sa iyang mga ginikanan? Ikatulong pangutana, ang akong anak, ako sang nabantayan nga nausab ang batasan. Mudayon og singhag og panghagis kung badlungon. O grabe kakatag sa ilang kwarto. Di man ni siya ingon iyan ni sa una. May nag-ingon nga basin kuno depression tungod sa nahitabong panagbuwag nila sa iyang bana og dapatan sab siya. Tinuod ka? Ikaupat og katapusang pangutana. May kaliwat ang akong asawa nga may mga special needs. Posible ka nga niliwat ning akong apo? Apan ang akong anak? Kung depression man sab ning iyaha, unsay akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Pablo. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa
Kini ang akong suliran. Anya na sab ako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related nga mga problema kay medical doctor man ako, psychiatrist o drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dire ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang inyong mga legal nga mga problema Attorney Ellen Batan ang andam og tagana nga motambag niya. Ang ato makuto nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga your life has purpose beyond what you can see. Naagoy plano ang Ginoo nato, no? Og kanang bato mga butang nga atong gusto niya dili dayon matuman. There must be something siguro nga para gyud nato, no? Ay, dili na lang ta mamugos og ablihan mga pultahan nga lisod ablihon. Kay naa magoy pultahan tingali along the way a little farther nga sayon ablihon para nimo. Okay? Ang ato magtatampo karong adlaw si Pablo, 60 years old. Si paritid ni siya, may duha ka mga anak. Mga minyo na no, babae lalaki ng iyang mga anak. Taga Mandawi City. Musta mga taga Mandawi City? Mga De La Cuesta family, dahil sa Tipolo, musta? Og dina sa Kanduman, no? Mga Mayol family. Ug na ako'y gitamdan diri no bago lang ko ning adto sa Gano ay Touch Cebu Mega Center no nga na duol bitaw sa Redemptorist na sila dadapita. So may pagpaminaw sa mga Rivera family akong migo sa media si Kenneth Rivera o si Janet Rivera, si Roy Salud, Rudy o si Pili Kabilaw, Nelson Pabiluna, bata naman si Nelson, ay Vic Litang o Gilin Litang rather diha sa Gano ay Touch Cebu Mega Center no ning dakbayan sa Sugbo ug mga taga Talisay City ug mga taga Sibunga, mga Balansag family diha sa Abugon hinumdum na kung nitiban kaang Bulante no may pagpaminaw ni James Laputan ug ni Nilo ug ni Narding ug gyapon sa Sibunga may pagpaminaw ni Marilyn Salinas ni Narino Aguirre, Gisamar Albarando, Rodel Carpintero, Lynette Aludria, mga atong mga sisters diha ni Mama Mary sa Lindugon Shrine, ni Frater Martin ug ni Frater Joseph, Sister Mary Paipa ug Sister Elizabeth. Gikan kini ni Mari Jory Javier, no? Diha sa Sibunga. So mayong pagpaminaw. Okay, kining uban sunod na lamang pod, no? So going back to our sender si Pablo, may tungod kini sa iyang mga anak ba to? Mga apo. Mga badlungon ni mga apo Pablo, no? Pero maayo na lang ka, congratulations kay na kay mga liwat no makitaan, no? So ako na ding paningkamutan. Unang pangutanan ni Pablo, ang akong apo dili nako mabadlong sa pagsigi niya og duwa og cellphone ug kanang PlayStation. Ingon ana ba di ay gyud ng mga bata karon unsa man ni sila pagkontrol nga masuko man ug mag-wild man. Well, pasabton lang gud pod no. Sa akong nahibalan naramagud na mga negative effects ning magsigig duwa og cellphone. Gani gisugyot na sa among pagtuon sa medisina nga mga bata nga below 2 years old wala ginay cellphone. Nya magkaanam og kadako ang bata, limited ang adjust na to ang duration sa paggamit og cellphone. Unsa may mga negative effect nga makuha sa mahitabo kung ang mga bata bisan kani mga dagko magsige nila gamit og cellphone, no? Makakuha ni sila eye strain, imong mata murag ma-blurred ang pagtan-aw. Dali sa puton, dili makatulog, mag-uga ang mata, mulabad ang ulo around sa imong mata. Ang uban ganyan mag-anxiety, mag-depression. Kay, mao lagi, maka-addict ba ba ni? No? Makakuha niya siya sleep problem. So, avoid cellphone use 30 minutes before sleeping. No? So,
ang gisugyot ani nga kung mugamit ta og surplus sa below 2 hours per day sagaran mo sa ato sige na yung gamit wala po ko mosulti pero kusog ba po ko mogamit pero kinahanglan man part of our job maguna siya. So sa mga bata gina limit gina nato ang paggamit og cellphone kaya kung ani siya ay harmful no. Ayon lang pagpasok itag makapin yung mga apos sa kung sibya asad nga ma-aware sila nga dili na nagikan nimo kundi nagikan gyud sa medical doctor ang pagsugyot nga i-limit ang paggamit og cellphone. Maka-distract gini siya. Labi kadto nag-drive no na daily ni related sa mga apo ni Pablo pero katong mo operate og machinery labi na nang mag-drive please ayaw gyud din taon pag text siya og mag-drive kay mo na hinungdan nga dali kita makamit og motor vehicular accidents na sunod nga pangutana manghagis ang akong apo kon ang akong badlungon mamuak sa mga butang ug ang tan-aw niya nako bad kuno ko do na ba siya diferensya sa iyang special needs unsaon pag suta ipa-check up ba kaha ning bata di sab kaha ni trauma sa nasak nasaksihan niya sa panag-aaway siya mga ginikanan usa po na siya no mabiya na traumatize ng mga bata ang sigig away ang mama ug papa kunani siya mga rebellious nga attitude no nabaya gitawag nato Pablo ning mga kabataan og conduct disorder unsa man ning conduct disorder kini siya mo ning mga bata nga dili gyud motuman ug unsay isulti sa mga elders diha sa panimalay mo ni sila mahimo nga anti-social later on kung moabot na sila og edad lampas sa 18 anyos. So samtang sayo pa kinahanglan mo ning ipa-check up og usa ka developmental pediatrician para ma-corrected ning iyang behavior. Og di ba noon bisag para sa amo psychiatrist, preferably child psychiatrist. Naman tay mga pamaagi ani nga makontrol ning iyang behavior nga dili inunta kasagaran nga makita nato sa uban nga mga kabataan. Baliko na ko, posible nga naay conduct problem ang imong apo ug kinahanglan na matagag pagtagad, no? Sunod nga pangutana, ako sang nabantayan na nausab ang batlasan, budayon og singhag og panghagis kong badlungon. Ug grabe kakatag sa ilang kwarto. Di man ni siya ingon ani sa una. May nag-ingon basin kuno depresyon tungod sa nahitabong panagbulag sa iyang panagbuwag nila sa iyang bana o dapatan sa siya tinuod ka well imo maning anak no nga nagbulag siyang bana sa dako na din no okay anyway at any age posible pod nga nagdepresyon ni siya no kay mao lagi mga negative nga panghitabo sa atong kinabuhi maka kuan man ni siya maka-depress no o maybe naani siya mga behavioral issues no so ako katambag nimo Pablo na imo naarabang ka sa asa baning inyo Mandawi City no dalha kuno ni siya usa ka doktor usa ka psychiatrist siya maatiman no mga kasagaran sa mga managbulag na ay mga ingon problema ha because morning mugawas ni sa among teorya sa mga tao nga ma-depress muhamtong sa pag-commit og suicide simbako lang po dino no kadtong mga low support system mahog ni siya sa egoistic theory sa ingunaning mood problem no kay people who are single divorced separated they are more prone to have this kind of problem compared to the naay strong support system nga naay bana na mga anak na members pamilya nga moalalay sa iya pero kung siya gibulagan gibiyaan sa iyang bana posible mahitabo niya ning gitawag natong egoistic theory sa depression. So naatay mga antidepressant drugs available sa atong market ug dili pud pasabot nga tungod ang imong anak nga nagtake og antidepressant nga nabuang na no. Antidepression is different from antipsychotic. Ug depende sa assessment sa iyang attending doctor kung tagaan ba pod siya og antipsychotic kung nanay sa mga manifestations nga nag-hallucination na siya, nag-delusion na siya or other psychosomatic signs and symptoms. Sunod nga pangutana, may kaliwat lang akong asawa nga may mga special needs. Posible ka ni niluwat ning akong apo apan ang akong anak kung depression man sab ning iya unsay akong buhaton mo to tagag antidepressant ug kung naay history nga naay strong genetic loading sa side sa imong asawa about this kind of mga psychological problems that will make your offspring imong mga anak mga apo
at a little bit higher risk compared to the general population. So ako magingon nga kung naay history nga naani sa inyong pamilya, automatic nga mahimong usa ang member sa pamilya, pero akong balikon, mas higher ang posibilidad nga magka-develop sila og mga psychological problems. Ikumpara sa katong mga pamilya nga negative gyud ang ingon aning problema ha. So don't you worry kay natay mga antidepressant available sa tong market og depende sa imong budget namatay mga generic nga dili kayo mahalon o kung ang pagkonsulta sa doktor medyo burden financially moadto ta og usa ka government doctor or hospital like Department of Psychiatry sa Vicente Soto, no? Ako ang hipid sa una dugayng panahon, no, sa Psychiatry Department. So wala lipulihan ako karon. So moadto mo ning na lang gi-refer ko doc ni Dr. Rene Obra. Tabagay ko kay mao ni mana. Alright, so inaw takasabot ka sa explicar ni mo Pablo diya sa Mandawi City. Daghang kitang mga kaila sa Mandawi City, mga Lumapas family, mga Uwano family, no? Regards yung tanan diya, no? So, once again, ako si Dr. Rene Obra. Hinaot nga natin nakutlong ang pagtulunan karong adlaw with Atty. Elaine Bathan. Thank you very much sa makanunayon niyang pagpaminaw sa atong mga RMN program. Taas kay tag-greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayon.